Oo, din ka na naman makadto. Lupig ka pa ni pare mo kadyo ba? May pa siya. Kung maglakat gani siya, ginalukan niya gidi asawa. Pero ikaw, why gid ah? Ah, hindi na ko kay delikado. Gihimo ko na sa una. Hapit ko na dakpan ni Kadyo. Sir, kung mapatuka ko sa imo man, no? Akong batiis man ang tukaon. Ay inday, pag midyas. Kay abi siguro nila, wati na imo nga barikus. Ganagi ko sa... Hoy, classmate! Puti-puti gid si mo, ah! Ano gid ang gipanam kon si mo, haw? Ay, gipanam ko na ko yung nanay sa lubing nga butong. Di nga ang ilo mo flat, haw! Ay, kaurogot. Manabi si nanay ah. Ginapil niya pagit pati ang binalukan. Ganagi ko sa hatoy. Hoy, bata! Nga nangawat sa mangga diraw! Isugit ka kay tatay mo dira karon! Sige, tingigit, isugit, arat na si tatay sa piyak sa nga, oh! Ganagi ko sa hatoy. Waiter, tagay ko daw batsoy be? Ari ni siro. Nga may langaw niyaw. Dati pag order ko, may tanga karon langaw naman. Sir, sorry gid sira. Ubos na abi mong tanga. Langaw na lang. Kailangan pa ba ang i-memorize yun? Gang, malantaw ta sinigang. Ti, hindi ka mang agbay. Hindi Ti, hindi ka mang halok. Hindi ko sina Ti, hindi ka mang higap. Hindi ko amo sina. Kao, lantaw-lantaw. Okay, class. Ano gani buhaton ta ko maglinog? Pasigahon ang suga, sir. Nga haw. Sa amon payag, sir, galinog. Pero pag sindi ko suga, gauntat man ang inog. Kailangan pa ba ang i-memorize yun? Ang subject natin karon mathematics. Ikaw, Pedro, 1 plus 3. 4, sir. Very good. Ikaw, 1. 3 plus 1. Amo kagiman na, sir. Kung lisod gani ako pa mangguton, pabor. Kailangan. Nay, nami ganito na sakyan ng aeroplano, no? Why gid ga undag-undag? Ipusnak ay, abi pa lang sa iban subungan ta kasakay sa eroplano. Abi pagawid dira. Nga ana yaw. Ti, basi may magpara kag bigla na lang yung mag-break. Ganagi ko sa hatoy. Hoy, bisan amo lang ko sinino, bisan nagabaligya lang ko balot, pero ang bata ko ara sa UP. Wow! Ano course niya nung? Why gabaligya man balot eh. Ganagi ko sa hatoy. Love, hambal sa akon sin tutuod. Promise, hindi ko mangakig. Sinugid nakapabunti sa imo? Ang amigo ko ba nga si Joseph? O ang amigo ko nga si Ryan? Sino sa mga amigo ko? Sila Noy? Hipostra! Sige ka lang amigo mo. Nga ako, wala amigo, haw? Kailangan pa ba ang i-memorize yun? Okay, class. Ang subject natin ngayon, Filipino. Class, gamitin ang salitang itoy sa pangungusap. Ikaw, Ontoy. Ito'y malaki at maaliwalas. Very good. Ikaw, Tekla. Ang lahat ng ito'y ay anak ng iro. Ang tinikan. Bow. Grabe ka dyan mga isda sa amon niya. Hindi para mahulog sa tubig ang bunit niya, ginasugat na nakaisda ya. Wala na yan sa amo niya eh. Wahigon mo pa ang isda kag ibutang ang bunit niya mo. Tay, akong classmate, Dok katama ah. Nga aman? Laigig ko giimbitar pag lubong ni tatay niya. Kaon na tani to. Bantay na siya, hindi ko man siya pag-imbitaron sa lubong mo, tay. Kailangan pa ba ang i-memorize yun? Dok, may problema ako, Dok ba? Igadam ko ako sa basketball. Wala na problema. Ari tambal. Imna, karon sa gabi hindi ka na magdamgo basketball. Dok, pwede buwas na lang? Nga ahaw. Championship, abi buwas. Kailangan pa ba ang i-memorize?
Sir, tuod ba lang ngalin ta sa unggoy? Yes, at ayon yan sa ating mga scientist. Pero sir, nga itsura mo do kabayo aw. Okay, kalit anay naton putlo ng aton nga programa karon kay tagaan naton sa igayon ang isa ka misis nga gusto manawagan. Okay, misis, ano imo nga ipanawagan? Ginapanawagan ko ako nga bana nga naglayas. Dala niya ako nga bata nga 5 kabilog. Tuy, iuli na mga bata kaysa lang imo dira. Kailangan pa ba? Tay, ano gani na ang escalator? Kamango-mango si mo nga bata ka. Amo na ang hagdan nga gapasaka nga gapatalom. Tay, ano gani ng elevator? Kita mo kamango-mango si mo. Amo na ang kwarto nga gapasaka nga gapadalom. Tay, ano na calculator, tay? Te, amo na iya, wala ko kasakay sina. Kailangan pa ba ang i-memorize? Bingkay, dali bala diri. Kita mo ng kure, dala na sa layo, kag patalangon mo ha. Okay, ma'am. Oh, nga karon ka lang naguli. Gabi na ni, di ba? Abaw, ma'am, inang gagong ako rin. Kung alam ko nagsunod sa iya, wala magkakauli. Ganagi ko sa hat, oy. Tagbilaning gatas mo to. Tig-30 man oy. May mahal ba? May arato barato pero ikaw lang matiti. Kailangan pa ba ang i-memorize? To, lihog ko bakal asin sa tindahan to. Tay, hindi ko tay, kay nadlok ka sa dulong tay. Hindi ka magkahadlok to, kay may ara ka man sang guardian angel to. Ah, guardian angel na lang sugua tay. Kailangan pa ba? Part, ano tong pangchismis mo? Guya ko da mo? Hindi part Amo ning ginsiling ko. Nga ang amo, ang guya niya, daw para sa imo. Aw abi ko, lain na. Kailangan pa. Tay, sino ang ligis ang tahanan? Tay. Ang tatay anak, amo na ang natawag nga haligis ang tahanan. Kay nanay, tay, ano tawag sa iya? Ay anak, amo ina siyang nagapatigas ang haligi katahanan. Kailangan. Ayo, bakal ko tinapay. Hindi ko pagsinggitihak, hindi ko bungol. Ano nga sigarilyo? Kailangan pa ba ang i-memorize? Ay, Gang, ano gani imo horoskop? Ano nang horoskop, haw? Horoskop haw inang kapalaran pero sa akon kansir. Kansir gali imo. Akon lagi almoranas. Kailangan pa ba ang i-memorize? Sinabi mo sa akin ang iyong Miss, pidita ka mabarli. Oh, sure. Wala problema. Taga-diinggali ka, miss. Ay, taga-Sikihor. Di ba ang taga-Sikiyor? Hunog barang? Hindi man tanan, Pariyag yapon diri sa inyo. May hindi bugtot, kag may araman bugtot, pariya sa imo. Ganagi ko sa hat, oy. Dakop! Pertisibo ka nasig mong padalagan. Professional driver ka ba? Oo, sir. Diin ang primera. Ari, sir, oh. Ang segunda. Ari man, sir. Ang tersira. Ari man, sir. Ang kwarta? Dalom sa lisensya, sir. Kailangan pa ba ang i-memorize? Ay, anong gani English kasaging tay man? Ba English kasaging hindi ko kamaan? English kasaging tundal. Te nagambal ni ma'am kuno tay English kasaging banana. Ti banana kun luto ron eh.
Tayo ano gani English ka isda tayo man. O English ka isda, hindi ka kamaan, nadadlaw, maragang dapli. English ka isda, sardinas. Ti, nagambal naman po na tayo English ka isda, fish, oh. Ti, fish kun labas pa eh. Tay, ano gani English ka kahoy tayo man? English ka kahoy, wood. Ti, nagambal naman kuno tayo English ka kahoy, tree, how. Ti, tree kung 3 kabilog eh. Tay, ano English kang bangko tayo man? Mau pirmi taga bangko, hindi ko kamaan ko ng English na. English kang bangko, ATM. Ay, tinagambal ni ma'am tay bangko no. Ay, bangko may passbook. Pidyo! Pidyo! Parapit dyan, siga! Lo, nagalo manukalo. Hakwata ako, isampaw ako kay lola mo. Nong, pwede ka bakal grapes? Ito, huwag kami minabaligya grapes to. Pagburubay, nagbalik rumah ng bata. Nong, pwede pa bakal grapes? Ay, ito, ginambalan nga huwag kami gabaligya grapes. Burbay, balik liwat ang bata. Nong, pabakla ko ba grapes? Ay ginahambalan ka nga way kami gabaligya grapes. Testing balik pa kay stipliran ko ang baba mo. Kaburbay, balik mangyapon ng bata. Nong, maibaligya ka mo stipler? Way kami baligya stipler. Ti pwede ka bakal grapes? Boss Idi, ano ramidyas mo nga piyak puti, piyak itumaw? Ay ambot kundi dyan na bakal ni misis, ha? Sa balay may isa pa dyan kapares nga mo dyan mong. Pre, pamatyagan ko pre may murto dyan sa balay ta pre mong. Ay, nagaman pre oh. Kay kung gabi, bla pre kung mangihi ko. Pagbukas ko kapertahan, gulpi lang magsiga ang suga, tapos gadatya ang maramig nga hangin. Ay, kagabuti nga, ala ko man yung kapangsot, pinamik ang rep tay. Pre, mapatumbo ta. Ati, sige pre ah. Baw daw, maalas kita pre ba? Hindi, huwag magani. Para biling kwarta mo yan, pre. Ay, diyan pa ko, pre, sa kalibo. Ati, parang boss ta, pre, ah. Tagbisa ta kalibo. Akyat doon sa pustanay. Ano ra, pre, nga pustanay, pre? Ah, sige lang, ako bala. Ati, sige, pre, diyan sa kalibo ko, ah. Oh, mga amigo. Huwag nilang patumbo, ah. Pustanay na lang ta. Pre, ano ra pre, pastahan ta pre ako. Diya, 2,000 ah. Pastahan na ita. Darwa kami, 5 itlog namun. Pre, siguroon mo lang pre. Hindi magpakulba pre. Ako bahala, sigurado na huwag dyan. Hindi magpakulba, ito ginapamalhasagin. Ate, sige. Mga amigo, sige, deal ah. 2,000. Pre, siguro, mo lang 4 itlog mo, pre, kaya ako nila lang itlog ko. Ang lesson tatulad, parte sa history. Birds. Sa diin makita ang Chocolate Hills. Mura ka rin mabudlay ka ni Muser kung may nadura. Agad na kung napapangita nyo mong. Istong final interview mo ron dyan. Kaya kung okay ang imo nga assessment, pwede ka rin mo pagawin niya sa mental. Sige dok, natak.
ano ko siya, okay naman ko mantyag ko. Ti, kuning kaso kung makagwa ka dya, pag-uli niya sa balay yun, ay muon mo. Dok, lagoy ko kay misis mo, ikisan ko gida yun. Ti, tapos mo kisan ay muon mo. Balon ko nga, dali rin, nagtulong ta sa kwarto. Wow, baka doktor daw, ayos niya. Ti, tapos istong pagabot sa kwarto ni muon mo. Dok, ubahan ko bayo, dok. Tapos mo babayo ni muon mo. Dok, ubahan ko ka-short. Ti, tapos uba ka-short, anon mo? Dok, ubahan ko ka bra. Baka doktor, ayos niya. Ti, tapos uba ka bra, anon mo? Dok, ubahan ko ka panty. Ti, tapos uba ka panty, anon muon mo? Bulon ko ang garter mo, trador, tiruhon ko ang bulan. Mayad nga adlaw kaninyo tanan. Nalipay gid ko kay ang bata ko nag-graduate tulad. Nagihaw ko 20 kabilog manok. Pulo kasulog kag pulo kamo nga. Kay ginaimbitaran ko kamo nga magkaon sa balay, imaw ang akon pamilya. Sir, excuse me, pwede mo ba translate sa English, sir, para maintindihan ka mga foreigner ta nga mga bisita? Ate, okay, ako ay problema. Good morning, ladies and gentlemen. I am very happy today because my son is graduation day. I killed 20 chickens, 10 boys and 10 girls. So, all of you are invited to eat my house, including my family. Thank you.